mas, bagay na tama. Hindi, nangin ma. Gini ako, ma'am. Malay ko dali. Agay! Agoy, sumuna. May tao ba? Lamig, panumbot ba? May panumbot ba? Uy, si mama oh. Agay! Uy, si mama oh. Gapo lang si bagay din. Bago ko ako si mama. Hey mama, Sa naman po, uy. Isog ba kayo mo? Agay! bagay tama. Diyos, nanghanggat yung gamay kaayo, oh. Nga narakat yung ilitiko na tika. Pagpot na ka. Gamay-gamay ni ma, pero kusgan kayo ni mama oh. Nakusgan ko eh. Ilan pataan eh. Ako pag hindi mong hanggaton, oh, kadako na ko. Oh, kita sa kong lawas. Eh mas, bagay na tama. Hindi, nangin ma. Malay ko dali. So, spirited yun. Agay! Mapriso! Agoy, sumuna. Unang mali ka, Chloe. Sabi ko, isog ka. Inga nira ka o kagamay, oh. Eh, pag isog-isog diya. Mas, mama, dili ma-joke boy. Oh, grabe, masag ni si mama. Oh, dili mo ko ingana paggamay. Isog mga ka. Dali, dali. Oh, kanina mo katapat si mga, oh. Dali, dali, dali. Di na.